Brad Paul, nalang ko ipangutana sa imong programa sa CCTN. Kanang tinuod ba nga si Maria daghang anak? Maora na, salamat. Brad Paul. So salamat kaayo Brother Armando Abalye, usa sa mga deboto sa Alliance of Two Hearts diha sa Pinamungahan, Cebu South. Tinuod ba nga si Maria daghan og anak? Kay dunay mga tao nga nag-ingon nga ang mahal nga Birhen nga Maria daghan daw mga anak. So nindot kayo kining imong pangutana Brad Armando aron atong matino kung tinuod ba gayon nga kining mahal nga Birhen nga Maria daghan og anak. Kung atong basahon ang propesiya sa balaang kasulatan mahitungod sa mahal nga Birhen nga Maria, mabasa nato dinhi sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 nga nag-ingon, busa ang Ginoo gayod mohatag kaninyog timaan, o kini mao nga usa ka batan-on manamkon og manganak og usa ka lalaki, o nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pangutana sumala sa propesiya, ang babaeng gitiman-an sa Dios manganak og daghang anak o manganak og usa ka anak. So klaro ang Biblia nga ang ipanganak ni ining moong babae usa ka anak lalaki. Wala mag-ingon ang Biblia nga para anak kining moong bayhana. Dinhi sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 15. Mausab kini ang atong mabasa kung pilay anak ni ining moong babae nga mahal nga Birhen nga Maria. Sumala sa Proto-Evangelium sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 15. Himuon kong maginumtanay ikaw, og ang babae mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. So pilay kaliwat sa babae? Dunay kaliwat niining moong babae, og pila man ang kaliwat niining moong babae. Galacia kapitulo 3 bersikulo 16. Mao kini ang atong mabasa. Ang mga saad gihimo sa Dios ngadto ka Abraham og sa iyang liwat, wala mag-ingon ang kasulatan og sa imong mga kaliwat nga sa ato padaghan, kundili nag-ingon og sa imong kaliwat sa ato pa o sa lamang katao nga mao si Kristo. So kining babae nga dunay kaliwat, wala mag-ingon nga mga liwat o sa lang kakaliwat nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mao kanang katumanan sa propesiya ni Isaias nga ang Birhen manganak og usa ka anak nga lalaki. Mao nga didto sa krus sa Kalbaryo, sa dang atong Ginoong Hesukristo gilansang sa cross, unsa man ang katapusang panugon sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang inahan nga mao ang mahal nga Birhen nga Maria. Dinhi sa 19:27 sa Juan mao kinang atong mabasa. Unya miingon siya sa tinun-an, ania ang imong inahan, sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Sa diyang hapit na nabugtoy ang atong Ginoo sa iyang gininhawa, iyang giintrigo ang iyang inahan ngadto kang Juan nga iyang tinun-an, o gidala ni San Juan ang mahal nga Birhen o gipatipon sa pagpuyo uban kaniya. Kung tinuod nga ang mahal nga Birhen daghan anak, naay mga igsuon si Jesus sa unod nganong wala man ibilin sa atong Ginoo sa iyang maigsuon ang iyang inahan. So kini klaro nga pamatuod nga ang mahal nga Birhen nga Maria walay laing anak, mao nga sa dihang hapit na mabugto ang Ginoo siyang gininhawa, didto nagitbilin ang iyang inahan sa poder ni San Juan nga iyang hinigugma, kay walay igsuon si Jesus, kay adunay usa ka anak lalaki ang atong mahal nga Birhen ug walay lain, mao kini ang atong Ginoong Hesukristo. Pero nganong moingon man ang uban nga mga tinuohan nga daghag kunog anak ang mahal nga Birhen? Walay mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga si Maria daghag anak. Kung naa may mabasa ni ini nila, tagaan nato sila 10,000 kada bersikulo kung dunay ma-prove nila nga si Mama Mary dunay daghag anak.
Nganong nakaingon man sila nga daghang anak ang mahal nga birhen? Tungod sa ilang nabasa sa Biblia nga doon na kuno'y mga igsuon si Jesus. So kanang pagtulunan nga si Mary daghang anak, nakaangkor ka na sa premise nga doon na igsuon si Jesus. Mabasa nila ka na din sa Mateo Kapitulo 13, versikulo 55 o 56. Mao kini ang versikulo nga ilang gamiton aron ilang iduot nga daghan kunog anak ang mahal nga birhen nga Maria. Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? O ang iyang mga igsuon sila si Santiago, Jose, o si Simon, o si Judas? Dili ba ni aman magpuyo dinhi ang tanan niyang maigsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Sumao kini ang gamiton sa ubang tinuhan aron nga ilang iduot nga ang mahal nga birhen nga Maria daghang anak. Dinhi nakaangkor ang ilang premise nga doon na kuno'y anak ang mahal nga birhen. Pero sa atong gibasa, walay mabasa sa Biblia. Niining mong sitas nga dunay anak si Mama Mary o ang mahal nga birhen nga Maria. Ang atong mabasa, interrogative sentence. Ask a question. Interrogative statement kini. Dili kini declarative sentence. Declarative sentence merely make a statement. So din nakaangkor ang ilang premisa sa interrogative statement. Dili kita angay mo base dinhi. Kay di man kini declarative statement. Usa man kini kapangutana nga dunay nahaigong tubag kung doon na ba'y anak ang mahal nga birhen nga Maria. So sa atong nabasa sa interrogative sentence, dili ba ang iyang igsuon mauman si Santiago, Jose og Simon og si Judas? So ang pangutana, nag-ingon ba ang atong gibasa nga dunay anak ang mahal nga birhen nga Maria? Ang tubag wala. So diha sila nakaangkor sa interrogative statement nga dili ba naaman sa igsuon? Mao nang atong tubagon, kini bang mga igsuon nga gisgutan dinhi anak kini sa mahal nga birhen nga Maria ug ni San Jose? Asa mabasa? Nga kining giingon dinhi nga maigsuon anak kini ni Mama Mary ug ni San Jose. Walay mabasa ni ana sa Biblia. Apan ang pangutana atong tubagon, kinsa man kining maigsuon nga gisgutan dinhi nga igsuon nga gipahid nga igsuon sa atong Ginoong Kristo? Atong mabasa sa balaan nga kasulatan nga ang pulong igsuon dili kanunay sabton nga igsuon diha sa unod. Ngani dinhi sa ang balaang kasulatan usa ka hubad sa mga dili Katoliko dinhi sa Roma Kapitulo 9 versikulo 3. Mao kini ang atong mabasa. Kay arang ko pagani matinguha ang akong pagkatinunglo o pagkasinalikway gikan kang Kristo alang sa kaayuhan sa akong mga igsuon nga ako rang mga parente sa pagkatao. Ang pulong ba igsuon pwede nimong i-apply absolutely sa igsuon lamang diha sa unod? Ang tubag dili. Kay matod pa ni San Pablo ang iyang mga igsuon nga iyarang mga parente. So kanang parente pwede po na matawag nga igsuon, pero does not mean nga maura mong inahan. Lain-lain mong inahan, pero pwede mong tawgon nga igsuon diha sa inyong pagkaparente. Ngani dinhi sa Genesis Kapitulo 13 versikulo 8, atong mabasa nga bisan ang igsuon pwede i-apply diha sa uyuan. 13:8 sa Genesis. Og si Abraham miingon kang Lot, hinaot unta nga walay pagkabingkil kanimo og kanako sa akong magbalantay og sa imo kay managsuon kita. Unsay giingon ni Abraham ngadto kang Lot? Managsuon daw sila ni Lot. Pero ang tinuod, managsuon ba sila sa unod? Dili kita angay mo conclude. Atong palagman kung ang pulong igsuon dinhi igsuon bagayod sa unod nga nagpasabot maura og inahan. Genesis Kapitulo 14 versikulo 16.
Mao kini ang atong mabasa. Gidala usab nila si Lot nga anak sa igsuon ni Abraham nga nagpuyo sa Sodoma og ang iyang bahandi og naglakaw sila. Unsa daw kining si Lot? Anak sa igsuon ni Abraham. Sa ato pa, sa 13:8, si Abraham iyang gi-recognize si Lot nga iyang igsuon. Pero sabton ba nato nga igsuon na nga Desemra og nanay? Ang tubag dili. Kaya ang tinuod, si Lot anak sa igsuon ni Abraham. Buti pasabot, si Lot pag umangkon ni Abraham. Ang igsuon gyud ni Abraham ang amahan ni Lot. Sa ato pa, bisan ang relasyon sa pag-umangkon og uyuan, tawgon nga igsuon. Sa ato pa, kung do makabasa tag bersikulo nga si Jesus na igsuon, dili dayon ta mo conclude nga anak na sa Birhen Maria ug ni San Jose, kay wala mag-ingon ni ana ang balaan nga kasulatan. Ang pangutana, kanus ama nagsugod kining pagtulunan nga ang mahal kuno nga birhen dunay daghang anak? Dinhi sa libro sa laing tinuohan nga nangatarungan pinasukat sa kasulatan pahina 252. Atong mabasa dinhi kung diin gikan kining pagtulunan nga ang mahal nga birhen nga Maria daghang anak. Dinhi sa maong libro, paminawi ninyo mga suki namo nga mga televiewers. Sa hinapos na ikaupat nga siglo, circa 380 ano domine, sa Helvidios diha sa basahon nga karon na wagtang na, nangusog ni ining puntuha aron ipahinungod ngadto kang Maria ang ubang mga anak gawas pa kang Hesus aron siya himuong sumbanan alang sa mga inahan nga may mas dakong mapamilya. So sumala sa atong nabasa, kining pagtuo nga ang mahal nga birhen daghang anak, nahitabo kini tungod kay dunay tao nga nagpasiatab, ang ngalan niya si Helvidios, nangusog siya nga ang mahal nga birhen daghang anak aron himuon si Mama Mary nga example sa usa ka dako nga pamilya. Pero dili ka na mo'y tinuod. Sa ato pa kining pagtulunan nga gitudlo sa ubang tinuohan nga daghang anak ang mahal nga birhen gikan kini kang Helvidios, usa ka irehiya niadtong ikaupat nga siglo. Si Jerome nga tuan niadtong maong panahon na naghimo usab og kontra statement ngadto sa mapahayag ni Helvidios. Mao nang atong simbahan giklaro niya nga ang mahal nga birhen wala gayo anak gawas sa atong Ginoong Hesukristo, ug dili kini kapamatud-an sa balaang kasulatan nga dunay mga anak si Maria gawas sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana, kinsa man tong mga igsuon ni Hesus? Atong hinumduman nga sa Juan 19:25 mao kini ang atong mabasa nga didto sa cross dunay laing babae nga kauban sa mahal nga birhen nga Maria. Patalinghugin ninyo ang Juan 19:25. Duol sa cross ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Kinsa? Si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Take note nga dito sa cross dunay tulo ka babae. Si Santa Maria nga inahan sa atong Ginoo ug ang igsuon usab ni Santa Maria nga ang ngalan pod Maria nga ang iyang bana si Cleopas. O kining igsuon sa mahal nga birhen nga ang bana si Cleopas mao kini ang amahan ni Jose ug ni Santiago. Sumala sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 40. Mao kini ang atong mabasa. Didto may pipila usab ka babae nga nagpaantaw sa pagtan-aw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago ug Jose. Sa ato pa, ang inahan day atong giingon nga igsuon ni Hesus nga Santiago ug Jose, si Maria di ay nga igsuon sa mahal nga birhen nga ang bana mao si Cleopas. Mo nang dili di ay kadto anak sa mahal nga birhen ug anak ni San Jose. So klaro nga wala igsuon si Hesus ug ang pulong igsuon dili aplikado sa igsuon sa unod. Kay kung mao kini ang prinsipyo ug argumento nga igsuon maura og inahan,
Dinhi sa unang Korinto, kapitulo 15, versikulo 6, sa balaang kasulatan, mao kini ang atong mabasa. Unya, sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 5 kagatos ka mga igsuon. Kon ang mga magsuon atong himuag argumento nga maurag nanay, si Jesus nagpakita man sa 5 kagatos ka igsuon. Ang pangutana, kinsa man nga inahan nga nanganak og 500 ka tawo? Sa ato pa mga pinangga ko mga kaigsuonan, dili nato pwede i-conclude nga ang pulong managsuon di simra og nanay.